Ari, ano ka ikay kuan? Oh. Oh. Cuma anak. Oh. Oh. Piste na. Ay. Ate. Magpuwis ako kay mag-vlog parang may karang pawis ako kay may lang insod tayo ka mag-vlog mo ito ba? Lola. Kasi man? Email. Dalas ako kay pawis pa ko ba kay mag-kuhan lagi ko mag-vlog mo yung tataon. Vlog. Wala naman ako kay labot. Labot ako! Hala. Bubo ka. Idaot yun si... Isa na ganyan yung labot? Sugatan ako si Domuslo gani ha. Kasi yung ingon sa kwa. Ingon siya nga. Uy. Ingon siya nga. Wa na daw kuno kay labot. Bati na kuno kay kamo acting. Ikaw may bating. Dag vlog day ko kay bati yung acting ikaw kay ingon siya. Wa na daw kuno kay labot. Kay sige na daw kuno kay adto siya. May po, di ko, mapil di ko permi sa vlog, oy. Unya mapil pa ka nga wala kay labot. Dili, labot ko, ingon niya. Unya karon man ako nasugatan. Ingon siya, nene ko nga nang asa ka. Ingon asa si Kurikong Dumuslo. Ingon siya. Nang ako'y wala naman to kuan, wala to ari-ari ko kaya di na to nako papilon. Ay, sige, Panginoon, ayoko daw ta, kaya nga ako, pero may ko enter sa vlog. Wala akong manikas. Oo. Siya may ingon ko, wala kay labot. Pagtanong dahil, ma'am ka na yung gingon, wala ko labot. Oo, ingon siya nga. Di, nagsugat niya may, ingon ko nga asa ka, kay magduwa ta, no, kung duwa. Ingon siya, wala na daw siya kubaw, kay wala na daw kung kay adso-adso, wala na kay labot. Pantay na nasa muslo, isalin mo sa bagan ro. Bagan. Yes, kay agdi rin sa mga vlog ba? Ay katag na sila, horot na rin. Ato, agi ko na po, dumuslo na po, ito na utol. Kaya Nara ba, cellphone siya harap ba? Wala ba ko cellphone? Dumuslo? Okay. Oh. Kasi ipaabot niyo mo. Kuha lagi, correct ko. Ingon to siya dito sa kuha ganyan nga din sa mga pil. Kaya wala na kuno mo sweldo, kapoy kayo. Lagi ingon siya nga. Ate, kapuya, hindi na ako vlog. Uy, kay kapoy, daw kuno kayo. Wala ko na mo sweldo. Siya nag-ingon? Oh, promise. Ano siya mo apil? Siya ginag-ingon. Lagi siya lagi. Arao, ato ba? Ato ko silang balay ganiya. Sige, mahimuan sa ninyo sa istorya. Nano kong email. Ingon sa, sige, duwa ta. Kaya di na ko apil vlog kay kapoy. Lagi mahimuan na pag istorya ha? Himo yung kasi nag-ingon sa kuha. Di yung mo to. Asa mo rin siya? Nag-email ka rin sila, ano, rin na siya mare. Tek, kapag pagkawa pa klaro, ani? Ingon siya gani, no, munda nga siya kay kapoy. Bantay lagi di ko riko makitaan ko ni basta makaari niya. Ako gitong ingno nga kuan nganong ni undang siya. Ate, anong buhata. Ay, Ate, ingon lagi siya, undang na siya. Sure gini ako, undang siya. makitaan lagi ko to ha. Ako gitong ingno nga subagay. Yan, complete. Ay, mission complete. Ingon pa siya di siya mo undang kay sayang daw kuno kayo. Ay, sayang. Ni undang ra din. Nya, asa na karon? Asa karon? Asa na karon? Wala naman kay kauban. Mangita ko kauban oy. May pakita na lang doon. May pa. Mag-live ta, mag-live. Iyo mabinyo ta. Kunti Video to. ta. Sige, sugdan na ta. Mga kwarta ta. Bantay, sa muslo. Sige, ito kong apil sa vlog, pero nganong niya akong paundang. Bantay, kabaw sa dito. Ari, asa ko? Ari ka. Asa una. Sige, Ari, ano ba? Ikay kuan. Cuma anak. Piste na. Ay. Ate. Sakit. Kat, sakit. Nasa iyo. Sakit kayo, banyakan. 1, 2, 3. Sige, saban. Anak. Wata. Uy, sana unsa man ni. Uy, sabihan man ta ani bata. Sorry kayo. Sorry. Sakit kayo. Sa mga piyaw, para masikat nun ba? Lahi lang ito yung tele. Uy, muslo. Ba dito kipaundang? Isa ingon nga tangtangan ko. Wala ko nag-ingon nga tantangan ngayon. Bawa ko paabot si mo hadri. Ingon man to nga. Kanang wado. Dili na daw ko ka. Mari kay. Wala daw ko na sildo. Wa ko ningon na. Isa may nag-ingon na. Kato ay si Kon. Tinoy. Kita pa nag-ingon si mo ha. Siya
Bantog day mo kung gikuan ha kay ika gusto mo puli. Na siya pa na ingon siya na ingon sa ko nga. Dili na daw ka mo. Kuan ari kay kapoy daw ko ng vlog nga office do. Magplano gina nga siya mo puli. Sumano saan tani? Siya din nag-ingon si Muha din. Oh, siya. Gyata ika din na ingon sa amo aday ha.